Chisaw, si Kili na lang. Jason, Kelly na fresh! Go, go, go! Ay, wala dili na kaya ni Jason, Luoy. Mag-count na lang ko ha, para dili na pala pugos kay Luoy. Mag-count na lang kong 10. Bisa may pinakadakong nabilin mo, ipilde. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop! Stop, stop! Okay, so... Hello everyone! So welcome back to my channel. This is Charles and so I'm with Angel right now. So karon ang among pagkabuhaton is mag-speed eating contest me. Ang nana mo diri na may special bingka. Special bingka imong bingka special ba na? Humot-humot ba na? Humok ba na? Charot. Plus napigitay ipares nga banana og bingka, di ba perfect? Charot. So ang pinaka-ya-ya nga mo kaon sa special nga bingka nga humot-humot nga bingka o sa saging jutes. Maoy na ay punishment na siya consequence mo ni ang imnon special drink ni siya ako rin nakibawugon sa ni so ako pagkabaton is magpaspaskit ko og kaon para dili ko makainom ani nga special drink ang makainom og special drink it's either Meme Joy or Meme Forex the Great so naara nila duha hoping and praying na dili ko makainom ani magpaspas ko kaon basta I'll do my best, right Angel? Right Angel? Yes or no? You shall, yes. Yes. Okay. Alright, so watch your video! So, among gi-change ang amo ang game. Same game lang gihapon siya, pero ingani na lang. So, duha ka batch. Ang first 3 mukaon sa bingka na humok. And then second batch, tulo po sila kabuk. Ang mapildi, mo ay mag-fight. Ang ilang kauno na lang is saging since tulo kabuk ang among saging. So, mag-fight ang duha ka pildi. Ang mapildi gyud na pinaka-loser, super loser, mainom maring special drink na akong gigama. As in, super duper special gyud na siya. Lamian gyud na siya. Malipay gyud na makainom na di makatog og balor tulong tuig. Charot. Alright, so diyan na ako mga bisita. So, kami ang first batch na munuak sa humok na bibingka, lami na bibingka. Ikaw na kay bingka? Wow. Kasi mo bingka or saging? Bingka or saging, charot. So kami ang first batch, may pildi sa first batch, mubangga sa second batch, okay? So ang among kaunon again is Bibingka. Here's for you, Kelly the Fresh. Say hi to your friends, Kelly the Fresh. Hi everyone! Yes, welcome back. So this is Kelly the Fresh. Ayaw kalimut sa pag-subscribe. Kelly the Fresh. Pero fresh ba ka? Of course, fresh na fresh. Toy, fresh na ba mong tanan? Fresh na bang tanan? Alright, so Jessa, here's your share. Okay, so kini ang ako ako i-request si Forex the Great. Ikaw ang mag-count na mo, Forex the Great. Ikaw mo ingon na mo, ready na. Okay, so Forex the Great, let us know og ready na. Okay. Ready na mo? Yes! Okay. Count to 1 to 5. Until 1 to 5 only, ah. Okay. 1, 2, 3, 4, 5! Go! Go! Go, Jessa! Ayaw papilde, Jessa! Ayaw papilde! Ayaw papilde nila, Duha! Go down! Go! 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 Kili kay daga-dagahon ka ayo ay. Murag Maria Clara mo ka. Lahit ka ayong bingka. Oy! Gahi pa dadang bingka. Mim! Mamalubig tubig, Mim ba? Unique coffee? Tubig, Mim ba? Kayo. Coffee oy, coffee. Lahit kayong bingka, oy! Gahi ba di ay humok man ang bingka. Ako katulungan din yung Wala siya ang bingka. konsekwensya sa napilde. Ala, patay ka waka kay mo say sudan na kili. Hala! Delikado. Putda jud na ka delikado. Nakasya yung konsekwensya. Ako na yun. Nay ko. Wala luwaay ha, wala luwaay. Ala ko na kili. Kili. Ok. Kili. Kita ko na. Kili kita ko say sudan. Oh my goodness. Wala siya isaba pala ito, ginahinay ka. Hala, kilim, pasya kinapit na ka, Chas! Hala, hala, kilim, naurot na ka, Chas! Uy, ato bang! Apit na ka, Chas, oh, dali! Ikaw di makakaon
anak na asa. Pag dali, Chisa, kay kauno, Chisa. Sige, ano na lang, ang pinakadako pag nabilin, maoy pilde. So, mag-count kog 10. Saan? Si Kili o si Chisa, trailing kayo. Lawa, mem, kahurot na. Impas mong duha. Laot na si mem. Chosen ang winner. Dali ang Kili. No. Inom tubig. Tubig ba? Dali. Tubig, Chisa ba? Para mahumok. Chisa, og si Kili na lang. Jessa and Kelly the Fresh! Go, go, go! Ay, muna dili na kaya ni Jessa Luoy. Mag-count na lang ko ha para dili na pula pugos kay Luoy. Mag-count na lang ko 10. Bisa pa pinakadako og nabilin mo ipilde. 10, 9, 8, 7, 6, 5, No. 4, 3, 2, 1. Stop! Stop! Gamay lang. Okay, so ang napildi si Jessa! So si Jessa mo fight siya sa mapildi sa second batch. Anyway, ang ilang kanon naman is saging. Okay, Jessa? Good luck, Jessa! Congrats, Kelly the Fresh and alright! Sapa be? Charot. Okay, so second batch, we have Forex the Great, we have Keru the Churva, Mim Joy. Say hi to your fans. Okay, kuha na inyong mga bingka. Naba mo yung mga bingka? Hello inyong bingka? Sagbot ba na inyong bingka? Puti or pink? Soft, why very... Soft siya, soft na kayo kaon ninyo. Sige, Kanagdako ako inyong tumakas. maura na, saba. Sige, mag-yap ko ha. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Dali akiro! Uy, magsuka naman ako. Bawal magsuka. Gusto na baka ayoko. Nakaya na ko. Nakaya na ko. Kailan ko kiro. So there's no reason for you na dili makaya kay nakaya na ko. Charot. Dili man ko daw kaon. Di oy mukbang itong pizza. Ay, gusto ganahan ko ng saging. Hindi ko mapildian na. Hini-hini ra good, wala man tagadalian eh. Awa ka gadali kay. Forex the Great. Say hi mga ka-Forex. Say hi mga ka-Keru. Ma'am. Lamian ang bingka. So, kung gusto mong palit og bingka, taga-gutuson ang namaligya ana si on ay na Facebook. Ako rang i-post na yung Facebook. Parinte pa po damo na. Anak sa igagaw sa ang mama so second degree me. Pwede mi kaila. Walang discount? Uy, discount. Diyan mo gani may discount. Pwede delivery. Oh, mo deliver siya. Basta within Loboc. I love your BINGKA. Patay. Ayan, tag-G's na yung bingka, tag-G's. Patay mo lugwa ilong. Hapit na mahurot ka Forex, oh. Yay! Ate kiro dali. Ang bingka ni Kero, hoy. Ang bingka ni Mem. Hoy, Mem, nalupitan. Ipulma. Ang bingka ni Mem, nagkasunis kami, napiit siya, Mem. Hindi lang, kay lami man. Ano, nahurot na ka Forex, oh, mo na, dili, mahurot mo na, oh. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Hoy, kasama yun. Kiro. Isa pang winner. Gadungan sila. So, ang winner na ani ikaw, pildi ka, kamong tulong mukaon aning saging apil si Jessa. Okay?
So, pahuway kay Luoy. Ang tawon po sila kaayo. So, ang mag-fight sa loser, pinaka-loser, super loser, si Kero, di lagi si Kero, si Mim Joy, si Jessa! Yes, okay, tiebreaker na to, Kelly the Fresh. Ikaw, Kelly the Fresh, waka may mukhaon sa banana. Oh, ready na mga banana ako. Ikaw ako ang pakanon sa banana. Export na kayo ko. Okay, so ingani lang. Di ka na ko nagabi. Paminaw, ang gamiton ninyo open sa saging, inyo rang baba. Okay? Dili kamot. Ha? Kagisang banana toy. Parang saging. Kinsa lagi kagisang banana ba? Natondan. Hoy. Toy, are you single? Next question. Next question. Where is your afam? Next. Next question. When are you going abroad? Mga unat na. When are you going abroad? Okay, so ready na sila. Baba ang gamiton og open sa kuan. Pilihan niyo. Ha, pagpadaog ko sa sis. Baba gamiton. Alright, magyapon ka na. Kan? O paliton lagi. Baba ikaw magpalit sa baba. Paaka na dayon kana taman paspasid kaon. Alright, ready. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 go. Sana all marunong. Jan! Na ay oh. Wow! So, muna ang atong special drink. Wow! Lamiani siya, Jess. So, yes, Nesty. Kuan ako ni siyang gipalit sa kuan. Sa Tagbilaran sa The Buzz. The Buzz Coffee. The Buzz Cafe. The Buzz Cafe. May smell. Humot, ginahan ko sa baho. Humot. Mura gravy. Gamay ra, Gwad, gamay ra, Jess. Go. Nami, oy. Ginahan ko, ana. Humot, no? Yeah, love it. Ayun, simuta, Jess. Sige, Jess. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1, go. Lame. Sige, more. More. Dili, oy, dili lagi. So, gamay pa, Jess. Dili ka? Lame, Jess. So, atong patilawon si Forex the Great. Sige na, Forex the Great. Kaya, agi mo mga fans, Forex the Great. Hello, mga ka-Forex. Hello, mga ka-Forex. Hello mga ka-Forex. Okay, thank Consequence, Consequence. my God, unsa man ni. So, dili, mapawa, mapildi si Forex the Great. Winner si Forex the Great. Pero para ninyo, para sa inyo mga ka-Forex, yung imnon. Limnon ko nun ako. Sunod si Kelly the Fresh. Try. No. Lami, ma'am? Lami. Oh, no, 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 no. Next, Kelly the Fresh. Kelly the Fresh. Thank you, Toy. Ina sa mga fans, Toy. Oh my God. Ano pa mo ko nga? Inahay mga ka-Fresh. Sige na, good, Toy. May lami. Mo, anong pinalit? Lami mo na yung tig-inom. Lami, dili, oy. Mo na yung tig-palit sa The Buzz. The Buzz Cafe. Yes. Kuha na, 150. Ya, mahal dyan mo. 150 lagi. May lami. Hoy, May lami. if I know kuan eh. Sige na, imna na, Toy. Suka. Sa 987654331 ka. Suka niya to ba? Dili, uy. Suka din. Wow, say facial. Dapat smile gyapon Toy. Ah? Toyo siya, Oh, tapos tuyo. naisuka. Oh. Way suka, uy. Correct. May tuyo. Oh, giganahan si Kelly the Fresh. Ubusin mo na. So, thank you guys so much for watching our video. Thank you, Kelly the Fresh, Forex the Great, Mim Joy, Angel, Keru, Jessa. Thank you. Charles, I'm here. Bye. Naka ikaw next.